Maayong buntag kaninyong tanan, ani ang lakat sa panahong karong Sabado sa buntag, Disyembre 30, 2023. Sa pagkakaroon, padayong gihapon ang amihan nga hangin o northeast monsoon nga makaapekto sa northern Luzon. Og ang mainiton nga hangin nga gikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa ubang bahin sa atong nasod. Samtang ang dakbayan og lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug sa probinsya ng Dinagat nga makasinatig usahay pagdagom ngadto na sa madagomon nga kalangitan, inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa easterlies ug localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte gikan sa 24.5 ngadto na sa 28.2 antas sentigrado. Mutaob ang dagat ugma sa buntag sa alas 12:28 nga adunay sukod nga 1.2 meter ug humuhunas ang kadagatan karong buntag sa alas 8:45 nga adunay sukod nga negative 0.3 meter. Og wala tay gale warning nag-iisa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ang adlaw musubang sa alas 5:53 sa buntag ug mosalop karong hapon sa alas 5:27. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.